Pagpapil na lang ko. Pangawa kayo. Mao ni karon ang kasamtangan nga tiping sa probinsyano. Samtang gihunong pang gibisibihin nagpadayon ang tiping sa mga probinsyano, mga kaigsuonan. Lahi na ni ang atong mga bida karon. Wala na to Coco Martin, wala na to. Ang atong bida kining nagdagpaypay. Yan nagpurong murag Muslim. Mao ni sila mga artista, mga higala. Kining atong mga kameraman si Corporal Patrocinio Digamo. Kini atong taga MCWD. Kining nag-stripe. Ya dayo sa assistant ni siya Purpose. Kining tagbata. Mao ni siya ang mga artista. Atong producer director si Mark Escabas, dire atong aktor. Aktor gikan ni sa Camolinas si Brian Mingito. Mao ni atong bida. Mao ni siya mo puli ni Anhing Coco Martin. Maabot. Kini mao ni atong best supporting actor. Si Daniel. Si Daniel number 8. Mukatkat ko ba? So samtangang nagpadayon karon ang atong tiping. So samtangan nga nagpadayon ang atong tiping. Nangita pa sila og posisyon, no, kung asa sila dapit og mahaom ang ilang mga acting. Samtang naata karon sa kahagipot sa panahon, no, ilang tagaan og panahon ang ilang pag kalaay kahimtang sa ilang sitwasyon karon. Usa nikatkat na. Diara. Nikatkat na ang atong bida. Yan na, nikatkat na. Nakuyutan yan gari. Ganong ako kapel. Nakuyutan nilang gari. Nag-uol siya. Hindi ko maimpas. Nag-uol siya. Maimpas ang talala. Patigin niyang guula mga higala kay wa siya maapil sa ayuda. Yan kay siya utang. Tanawa. Kat-kat na lang taon siya taon. Mao to ang atong aktor bida. Okay. Gipabak humigas.